Kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo musuwan sa DepEd nga luaga na ang requirements sa matuhan sa pagsugod sa face-to-face classes. Kini aron sa iyo na lang unya ang paghibalik sa pisikal nga klase nga target nga himuon human sa eleksyon. Ani ang report. Wapay ni usa ka tunghaan sa dakbayan Sugbo ang nagsugod sa face-to-face classes tungod kay gihan ay pakuno ang tanan aron maandam ang mga kinahanglan ilabi na ang mga classrooms. Suma sa Pangulo sa Emergency Operations Center sa Cebu City nga kinahanglan pang panghipuson ang mga beds nga naa sa mga eskwelahan ilabi na kadtong gigamit isip isolation facility. Gawas nini kinahanglan usab nga ayuhon ang mga eskwelahan nga gigusbat sa bagyong Odette. Target sa Cebu City LGU nga inig humana sa eleksyon, sugdan ang limited face-to-face nga klase. We're looking at after the election because as it is right now, we're preparing for the election. No? Kaya ang tanan nato nga mga eskwelahan, just imagine 50 gunay kabuk eskwelahan nga nabutangan natong mga beds. Samtang mopadala og letter request ang IUC head sa DepEd nga ipasayo na lang ang tanan inigbalik sa mga tinun-an. Dili na kinahanglan pa nga magbutang og mga isolation room nga gamiton kung ugaling naay tinun-an nga magpakita og simptomas sa COVID. Mamahimo na lang kuno nga papaulion og sa balay na mag-isolate. Tinguhan ini nga dili na mahasol ang tanan sa pagsugod na unya sa nilawas nga klase. Kanang pagkuha ka og a separate classroom for isolation, tanawa gud nga ato mga eskwelahan ri guba pa magani, isiguro na nato ang isolation. Nagpabilin nga ubos ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo ug daghan na usab ang nabakunahan patok sa COVID virus. Kauban si Cleofer Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.